Hello, mga mga kabukid. So, karon ba kabukid, tepi sa among lugar nga namatauhan mga kabukid, milagmi nga mga kabukid, kay hapit among dagi 3rd anniversary. So, hingari may mga kabukid kay magpinti kasi may mga kabukid. Ubay-ubay may mga kabukid. Doon man ako mga kaubay mga kabukid. To ano na ko na ako sa gym mga kabukid. So, karon din abdan si Kuya Raul mga kabukid. Nanangawi siya hapit mga kabukid. Napauji ang gana mo kabudisot ka ay hindi sa gana gagmuto sa mga kabukid. Sumana na subasa una mga kabukid impi ka ibang kabukid makamingon na misi padang di apa mingan makapupikya makalangwe-langwe pa misi baso. So una wala klik mga kabukid. Sumana na hapit na mga abot sa among lugar mga kabukid. So mana ni mga kabukid na namin nga rin sa among entrance. So, paduna may makapagtabok na puming suba mga kabukid. Sa pare mga kabukid ha. Meta man na sa unang landslide sa unang mga kabukid. O na ko ano na siya na tungka na siya mga siot-siot. O maano siya mga kabukid. O dako-dako yun na siya mga kabukid. Pero kaliyan sa ginawa mga kabukid na luwas gyapon mi. So karon mga kabukid mutabog na pud day kaming sakpa mga kabukid. Morning agianan sa una mga kabukid. Maana siya mga kabukid. Pilimpi na ganing dapida mga kabukid. So kana mga kabukid medyo na ang lugar maramo balay sa sige nga mga kabukid. Pilimpi na karon mga kabukid para sa unang kuan hugaw aw libo. So nananguban ang mga galapa mga kabukid. Beta mga kabukid. So karon pang kabukid pa rin may ini sa gym mga kabukid. Mana mong gym mga kabukid. Na mo ning narimi sa una mo kalingawan pero sa pagkaroon nga wala pa good gyapon. So na mo siya mga kabukid. Napok gyapon mga kabukid. Uy bisag ko ana. Bibintahan ako niya. Di pa ito ako ano po kumida ko manuba pa makabukid sa mga number. Parang ngayon sa oras mga kabukid na sutang na sa among gym mga kabukid. Wala among gym mga kabukid. O lugar kayo mga kabukid. So ang among simbahan mo kubato siya mga kabukid. Na wala na among mga simbahan mga kabukid. Ganun po sana mga kabukid ka na suba mga kabukid na anay ako anak ko kabukid lingaw nga mo kabukid kay mo nakagawa sa lungga na nadagan-dagay siya nga mga kabukid nalingad siya nga mga kabukid sa odi na mo kuan mo bukid subak sa among munggos mga kabukid kay tigpaniud to naman lagi so nagika na intin sila mga kabukid. So para mga kabukid may abot ya mo meals na konsehala nga si Jocelyn Loreto na galapa kayo mga kabukid gwapa kayo so karon makabukid kay paniudto man na di ana krambos na yun may mga kabukid kay gutom na rin nagkid bada na ubay ti ni mga kabukid daghan gaming ha mga gwapa kaayo. So Marta mga kapatid, salamat, thanks for watching.